Nangayog tabang sa Brigada News FM Cebu ang usa ka ginang tungod kay naapiki sa panginabuhi ug dunay gastuhang medikal sa iyang kapikas. Si Maribeth Haloshos Velez, taga Dakbayan sa Bugo, sa norte nga bahin sa probinsya sa Sugbo, nanimpalad nga mahatagan og tabang ang ilang kalisod karon. Gibutyag ni Maribeth siya na karon ang gisaligan sa ilang pamilya sa duha niya kababaeng anak nga pulos gipa eskwela ug ang nabuta niya nga bana. Kun kaniadto makatabang ang income ni Maribeth sa pagpamaligya og timpura nga maoy gigasto sa pag-eskwela sa iyang anak ug kita sa pagpamasahero og tricycle sa iyang ikaduhang bana. Tungod kay nagmasakit ang iyang bana, ang puhunan unta para sa pagpaninda nga gamit sa paggasto alang sa medikal. Naundang sa pagpamasahero ang ilang padre di pamilya tungod sa sakit nga glaucoma cancer nga may resulta sa iyang pagkabuta. Hinungdan nga nagpuyo na lang sa balay samtang adunay maintenance nga tambal ang gikinahanglan. Nangayo og tabang og ayuda tungod sa akong bana nga naay sakit nga glaucoma cancer. Palihog kung kinsa man ganito, mga lumo nga kasing-kasing, nanukto ko sa inyo mga kasing-kasing nga tagaan ko ninyo og tabang. Dagan kayo siya mga resita, dagang kayo siyang mga tambal pabalik-balik mi sa ospital. Nya wala gyud mi tanan gyud, wala na mi halos ganing ikaon tungod sa mga tambal, dili mi makapalit kay tungod sa among kalisod. Natunulan og tabang si Maribeth, subay niini mipadayag siya sa iyang kalipay. Daghang salamat sa brigada nga maabi-abihon gayud sila sa ako nga hingari nga ilang gyud ko gitaon nga sa akong mga yungo-ungo kamao sila mutabang. Labi na sa Tuwan Tahanan Party List number 1118 sa Balota. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.